matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlong Lunes, Pizza 27 ning buwan sa Enero ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonay B. Ang hatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa itong mga balita, 128 ka violators naharang sa one-time, big-time operation sa niaging adlaw. Jeffrey Road Extension gipalapdan, himuan kung gihimuan og drainage. Mga empleyado sa Public Services Division og Carpool gipailalom sa pre-screening sa drug testing. Sa kauluhan, Philippine Coast Guard Deputy Commander sa Masbate gitangtang sa serbisyo makalabay makalusot ang 170 milyones pesos nga shabu shipment. China migamit og long-range acoustic device aron harason ang barko sa Pilipinas. Kabayanihan sa SAP 44 gisaulog sa Pro Ilocos Eco-West Coalition. May pasidaan kung gipasidaan ng publiko sa pagpalit og Lucky Charms nga taas og cadmium content, DPWH kon DMW. Panghunahuna kon pagahunahunahon ang sugyot nga development kon deployment ban sa Kuwait. Balita sa gawa sa nasod. Kon balita sa kinabuhing Kristohanon, simbahan sa Indonesia nga giporma kaniadtong 1968 gihatagan na og Certificate of Ownership. Kini ang ulohang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated. King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nikabat sa 128 ka mga violators ang nasita atol sa gilusad nga one-time, big-time operation sa nakadayang law enforcement unit sa dinhi sa Dakbayan Siligan sa nakalabay nga adlaw. Kini subay sa gipadangat nga taho ni Police Major Sandrex Panulong, ang spokesperson sa Iligan City Police Office. 106 nini ang naisyuhan og citation ticket og 22 ang naisyuhan og TOP. Upat usab ka mga sakinan ang na-impound atol sa maong operasyon. Apil nga na-impound ang motor nga giilisan ang kulor sukwahi sa nakabutang sa rehistro. Lakip usab sa mga gipang sita ang mga driver sa motorsiklo nga nakatsinilas lamang. Gipalapdan ang Jeffrey Road Extension sa Barangay Palao ang dalan ubos sa City Hall paingon sa May City Hospital. Usa kini sa mga dalan nga gipalapdan og giayo ang drainage dinhi kini tungod gamay ang dalan samtang daghan ang mga sakyanan nga moagi sa dapit tungod sa mga gihatod nga mga pasyente sa ospital og mopaingon usab sa City Hall. Gisiguro usab nga adunay lutsanan sa tubig tungod kay dugay na nga walay drainage ang naasoy dapit og proyeso sa publiko ang pagbanaw sa dalan panahon sa ting-ulan. Hunyo sa miaging tuig pa ang orihinal nga pizza sa pagsugod sa proyekto apan tungod sa mga aberya nasugdan kini bag-uhay lamang. Adunay 12 milyones pesos nga gigahin ang lokal nga kagamanan alang sa mga proyekto og lauman nga mahuman kini sulod sa 130 ka mga adlaw kung walay makapalangay sa negosasyon sa LGU og tag-iya sa mga balay og establishmento nga maigo sa nasong proyekto. Ang pagpalapad sa mga dalan og paghimo og saktong drainage usa sa Iligan Development Goals
sa administrasyon. Giimplementar kini sa daghan na nga mga dalan og barangay roads dinhi sa Iligan. Gituman sa Iligan City Anti-Drug Abuse Council, ikadak ang pre-screening drug testing sa mga empleyado sa Public Services Division o Carpool niadto nakalabahing adlaw uban sa PNP Forensic Group o PNP Division Scene of the Crime Operatives. SOCO, mainom naman nga adunay pre-screening drug testing nga gipahigayon sa mga empleyado sa Iligan City Drug Treatment and Rehabilitation Center. Sa miaging semana ang Public Services Division mao ay kalimang opisina nga ila ang gipailawom sa drug test. Ang drug testing nagtinguha nga mamahimong drug-free ang mga opisina sa kagamanang lokal ug matabangan ang mga biktima niini nga bisyo. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain gula sa pamantalaan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gitangtang sa Philippine Coast Guard ang Deputy Commander sa ilahang istasyon sa Masbate human ang insidenteng nakalusot ang 170 milyones nga shabu shipment o human nga nakaabot kini sa pantalan sa Cebu City. Ang paghulip sa Deputy Commander ang gimando ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hill Gaban nga bahin niya sa padayon nga investigasyon aron matumbok ang adunay kalapasan kalabot sa insidente. Ang shabu shipment ang dadakpan sa mga ahensya sa Philippine Drug Enforcement Agency o Philippine National Police sa Pier 5, Cebu City niadtong Enero 23 ning tuiga. Sumala pa sa mga otoridad ang mga suspect mao ang inahan ug anak nga misakay sumala pa sa Roro passenger vessel gikan sa Masbate Port og gitaguan ang kontrabando sa ilang pribadong sakyanan. Nadiskubrihan lamang sa mga otoridad ang kontrabando pag-abot sa barko sa Cebu City tungod dili hapsay ang inspeksyon sa wala pa ang boarding sa sakyanan. Yatagan og katinawan sa Philippine Coast Guard ang kamahinungdanon sa regular nga inspeksyon isip kabahin sa ilahang mandato aron malikayan ang illegal nga pagpasulod sa droga sa mga pantalan o katubigan sa nasod. Gimando ni Gaban ang investigasyon mahitungod sa walay pagpahigayon o routine inspection sa Deputy Commander ayha ang boarding sa sakyanan. Gipadayag usab sa gihulipang Deputy Commander nga siya ang ana sa usa ka courtesy meeting diyang nahitabo ang naasoyng insidente. Gikumpirmar sa Philippine Coast Guard nga sa pinakaunang higayon migamit ang China og long-range acoustic device aron harason ang mga barko sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Sumala pa sa Philippine Coast Guard kasagaran nga mogamit ang China sa water cannons o mga delikadong maneuvers aron nahadlokon ang mga barko sa Pilipinas. Sa usa ka pahayag gisulti ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea Commodore J. Tariela, migamit ang China og long-range acoustic device nga usa ka specialized loudspeakers nga mamahimong magpagawas og kusog nga tingog aron mamahimong hinungdan sa kadaot sa air drums hasta na usab ang permanenteng pagkawala sa pandungog. Partikular na nga gitumbok ni Tariela ang China Coast Guard vessel nga adunay hull number nga 3103 ang migamit sa LRAD aron iharas ang BRP Cabra aron na dili makaduol nini. Gisulti ni Tariela nga gihulipan sa China Coast Guard 3103 ang China Coast Guard 3304 alang sa illegal nga pagpatrolya sa bahin sa Exclusive Economic Zone sa Pilipinas. Luyos sa pagpangharas sa China Coast Guard, wala nagpadala nini ang BRP Cabra sa Philippine Coast Guard. Padayon ang gihimong lakang sa BRP Cabra aron malikayan ang pagsulod sa coastline sa Zambales. Padayon usab nga paghatag og radio challenge ang Philippine Coast Guard ngadto sa China Coast Guard o gikaingon nga ang ilahang presensya ang nisopak sa Philippine Maritime Zones Act o United Nations Convention of the Law of the Sea kon UNCLOS.
Gisaulog sa Police Regional Office 1 sa Ilocos ang kabayanihang gihimo sa SAF 44 sa Day of National Remembrance niadtong Sabado, Enero 25. Gipaygayon ang seremonya sa kampus sa kapulisan sa Ilocos isip paghinumdom sa ilahang sakripisyo sa alang sa kalinaw. Gisulti ni Police Brigadier General Lo Evangelista hipi sa kapulisan sa Ilocos ang iyang simpatiya sa mga pamilya sa SAF 44. Gihatagan og katinawan niini ang mahinungdanong isog, matinud-anon og walay undang nga pagpatuman sa katungdanan. Giawhag ni Evangelista ang tanan nga ikinabuhi ang mga ideal nga pagsunod sa kabayanihan o pagpaningkamot alang sa usa ka mas malinawong luwas nga kaugmaon. Ang tema sa kasaulugan mao ang Courage Beyond Measure, remembering the sacrifice of the SAF 44 for peace for this year. Gipataas ang bandilas Pilipinas ug nagsugod ang seremonya sa Damanor, Camp John Hay, Baguio sa pamagi sa usa ka misa. Si Edna Tabdi, inahan sa mipanaw nga si Senior Inspector Gidnat Tabdi ang nahatagan og pagsaludo sa iyang anak og sa iyang mga kaubanan. Nagpahimangno ang grupo sa Eco-West Coalition tungod sa paghitak sa mga pagpamaligya og mga Lucky Charms sa bracelet nga grabe sumala pag kini nga adunay daotang epekto sa panglawas sa tao tungod sa nadiskubrehan kini nga taas og cadmium content tungod sa nagsingabot nga Chinese New Year. Uso na ang pagpamaligya niini sa mga tindahan sa Maynila nga adunay mga lain-laing klase sa Lucky Charms kung asa nakitang kimikal mao ang usa ka makahilo nga metal nga mamahimo nga mahanggab o mudikit sa panit sa pwedeng magdala og problema sa pagginawa sa pagkadaot sa kidney. Mihangyo usab ang grupo sa kagamhanan nga magbutang og mga regulasyon kabahin sa pagpamaligya og produksyon ini aron maprotektahan sumala pa niya ang panglawas sa publiko og kinaiyahan. Sumala pa sa Eco-Waste nga ang cadmium mao ang usa sa napulo kalistahan sa kimikal nga giilang dakong problema sa panglawas sa World Health Organization. Samtang nasoing sample nga gisusi sa Eco-Waste ang nagagikan sa Quiapo kung asa mipalit ang grupo og 25 ka bracelet aron eksaminon og 18 nini ang nadiskitaan sa dili moubos sa 10% nga cadmium content ang nakabutang o equivalent usa ka gatos mil ka parts sa kada milyon gamit ang X-ray fluorescent spectrometer. Giunahuna pa sa Department of Migrant Workers ang plano nini nga magpatuman og deployment ban ngadto sa nasod sa Kuwait. Kini nga plano nagsugod sa pagkamatay sa duha ka overseas Filipino worker nga napalgang patay samtang ana sa Kuwait. Ang usa namatay og nakita ang patayng lawas sa usa ka panimalay nga gipanag-iya og Kuwaiti. Ang usa namatay sa coal smoke inhalation aron sayop nga patayng lawas nga nadawat sa kapamilya niini tungod sa pagpabaya sa Kuwait. Posible nga mamahimong istrikto ang employment requirements sa mga Arab countries aron nga mapugnan ang mga kasos pagpangabuso o pagpabaya. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka simbahan sa nasod sa Indonesia ang gideklara nga opisyal human ang 56 ka tuig nga paghulat sa permit ini. Ang nasod simbahan nakadawat og Certificate of Ownership gikan sa Ministry of Agrarian Affairs and Spatial Planning, Head of the National Land Agency. Tungod ini gawas noon ang mga Kristohanon nga magtigom sa yuta nga ilahang gitukuran og tigumanan. Gilauman sa mga Kristohanon nga makahatag kini og kumpiyansa aron nga magpadayon ang ilang kalihukan.
O karon sa kahimtang sa pagpanabana sa dagan sa panahon, ang northeast monsoon o hanging amihan padayon makaapektar sa Luzon. Easterlies ang makaapektar sa ubang bahin sa nasod nga Pilipinon. Ang Eastern Visayas, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Davao Oriental, Batanes, Metro Manila og ang ubang bahin sa Luzon og ubang bahin sa nasod ilabi na ang Mindanao. Ang makaangkon paghapon sa madag-umon nga kalangitan karong adlaw, inubanan sa patak-patak ang mga pagulan, epekto sa Easterline, Easterlies og hanging amihan. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon ana sa 23 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:25 ug mosahop unya sa alas 5:53 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa Balangka Sulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigswat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Solapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B. Magpasalamat ug moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.